Zambuzurian virus. So yan karon sa kuan sa nakahunasan tabi ng Sambuanga Resort. So kita niyo daw kalipat kayo sa akong kauban. Kauban po niya. So may rason nga nung layong anita. So ratag sulog gubat no. So may anita kay para purpose ana para dili na makitan sa kuan mga kinason. Kay kapala no sa kinason karon putukan na po na sila. Once kani nga makita nila ay tawo nga galakaw-lakaw. So dinis lang pagkita man natin na sila. So nang ngani din nasa ngani nasa tayo. So pero import kay tago-tago si mga mura kay sulong ug gubat. Dili ni siya ang purpose ana nga anong gatago na siya guys. Dili nga ito or sa baka do dadala din. So ang purpose ana kay para makatago ta para makakuha ta mga kinason kay kay panahon ron pag dili mo gamito ng imong strategy kung saan pag dakop sa kinason wag kay kinason makuha no. So daw kay kinason adi na siya ma dili sa kuno sa tabi na kaliti sa mga guys. So ang taon na akong galakaw-lakaw well kumama nga pas kay kilalo pa man sa unahan sa kumama nga pas kumama. So para siya to sa motherland so tulog pag sa kanang mga sa kitawag lukot-lukot lagi sa kilawon guys tapos do suka na pinakahalang din with matching buwan na siya na mas kaya kung bay labi na ay pinapunta rin sa mga pizza din ang mga gamay din dimol so parang sa mama guys ha matching ang kasi so wala na nakaka ko din siya nangita itaon siya pamugas guys kasi sa tuwang Cagayan City sa nagtrabaho sa Jollibee ya sa makita ya sa kuan guys sa Cagayan City ya sulod so moto si kuan si James Deep na to ang pinaka artistahon nga kauban sa Zambuzurian virus. So ang kaduha nga tuwang active po nga kauban nga nagtrabaho sa Jollibee Cagayan City guys si Julius Mami kung ako mga kaubanan nila nga si Michael Bugaw o si Kinit J. Pondok o si Raimondo Buroy o what's up ya. So ang inhas tali no ang hinga mo di apas mo kayo gilaway tali so ang purpose nila kamakuan na kapag pagkita ko sa strategy ko sa pagkuha ang mga kinasun sa akong tulingon din nga kinahanglan nga naka-outfit kag ulan nga naka-outfit kag nga ani guys. So nga ano siyang outfit mo. So dapat yung ana yung outfit mo para kita maklaro sa kinasun para makakot ka. So mga medya oras sa soy-soy di mo ita lang kuha kay tungod sa kawat mo na susulod sa tuwa malasan sa dagat sa dagat sa tao may sabay pang ato ang pandemic ka panahon o tuwa kita nga wala kadaganan walay COVID dili walay kumbaga restrict pwede ka tanan nga magtapok-tapok mo dili kay COVID na sulod dili kay musod ang COVID sa dagat patay ang COVID. Alam mo sila sa para sa dagat o sa kayo sa araw ng pagod ng lubida. So ato guys, lulol na ko sa motherland. And tag-hike, tabi pag nalagsala. So ang among video kay easy pa man kayo guys. So ongoing din sana ko dito noon dayon ako sang di mong pending kay karon ato tay ma-upload next week. So nag-imo ko ano kang napo ko i-upload. Mintas busy pa nga ako ang mga kaubanan. So ngani sa tabi na kay kuan sa ta magpa-change oil. Pa-change oil sa tanis so nag-refresh ato sa mga kaulingon. Ato ang iligo sa atong pinaka cruise nga dagat diri sa tabi na Sambuanga Resort sa atong mga beaches. So atong laago ng atong mga beaches. Ako ipakita this screen atong mga pinaka-indot na beaches.
Ang una nga atong beach resort guys sa tabi na sa mga resort mga tuwang Tambunan Beach. Kung diin makita ito sa dito sa unahang bahin sa tuwang hunasan. So dito dapat. So makita sa screen niyo ang itong tabi na is kanindot ang ato ang Tambunan Beach. So ang ikaduha ang ato ang Talisay Beach. So ang akong i-mention ko nga ito ang mga beach resort kataro kung lagan ako kaya walagan kayo tayo bumbrum mo tayo kwarta. So ang Talisay Beach sa kanto dito murag ikaduha murag dito tabi na no ikaduhang higayon ang kanto so nakita ko guys. So mga sila mikis ilawon no. So, kalato na ko dito, Talisay Beach. Ang kalato na ko dito is kagawa pa na ako atong pista dito sa Lahang Dapit o birthday na ako dito na ulit celebrate. So, nindot lang ilang beaches ito guys. So, makita nyo sa screen na itong beach nindot ko. So, ang katong bahin, mga ko natuan ito is ang Blue Lagoon. So, dagang mga beaches dito sa tabi na sa mga resort. Dili man takayo, yung active nga na kaantay pangkuhan pang brom-brom. So, katawan na ito, although dagang mga beaches dito sa tabi na sa mga resort guys. So you can visit our municipality para sa mga inyong kagalituan ang pinakatingkang dagat snapos mga siyok mga kapuno. Oops, so doon ako sumama na taga nagkuha ma piki minus ang kaya mga kinason no ma lukot ko pati na minus sa katong pananggan dali dapat saka pandemic sa itong panahon sa una dagan pagkatong kinasun na susulta karon wala na yung tao no mga kura sa kubog-kubog na lang tamakan sa mga tao ito may kabato ano may shoutout kay Alpia Yabuno naray mong imo Rigo Karagoy mong imo kalami kwaon pero bawal kaya watay sulanan mamatay ra. Wow, so ang ato ang imo rin no naray taon diri katong ganahan og buhi di mo lang kunya ginahinay kay panita madagpad sa hina so ito kaya ang imo no so mo nang yung balaya sa imo guys so tulos na mo kay love you sila 1 2 3 so maibog lang so ato ang imo tulo ko pagpad kalami kwaon So na siya gamay kay nindot kay sa guys no. So ingani katinaw nga to ang dagat diri sa tabi na Pinas pa rin sa dagat no. So you can see guys, so dagan sing sulod no, may mga isda na ito tagok sa tong mga kuras nga gumay. Mga kinasol. So karon nga adlaw bago guys sikat kayo. Okay, wala rin kinadak ang hunas. Okay, dagang hunas ano? Okay, kinadak ang hunas guys. So mo nang naka wala kita mabtan ani. Mananay sulod ma. Umang ay umang man wala sulod. So ano ang natong puyat itong imo ay ko what's sa English Tagalog parang i-color is that yung tag mo di mo makita guys color na makitaan guys kayo so nindot kasi tayo hindi na makakuan Johnson wow, nindot kayo guys, nindot kayo. Nakita na ko. Katong may ana-ana katong tobang ba katong butang sa pitaka. So nakakita na mo ani no tuning kanal nito. Ito yung butang sa design sa pitaka. Ma, daw kayo no. Pinako ko sa tagailan. Sa tagailan so is kaya. Daw kayo nakita na. Ubo. So nami kayo sa kilaw no tamis tamis presko pa kayo. Nami kayo bukon niya guys. So ngani sa kinabuhing probinsya diri sa ato ang bukid-bukid. Laban tag dagat. Kaya kung mangita tag mga lechon-lechon karni karon dalan kay presyo guys 100 300 sa mga kuan na kayo kanang palagsan lang kayo ang atong mga kinasundre kuan nang isa pa naasay sa pasensya inhas nakita ko buta-buta so ganun gingalan na sa buta-buta ba. So gingalan na sa buta-buta guys kay mabuta kag tinanaw ani dugay nga makita kay tawid sa bato orang tawag og buta-buta. Tama.
Waduh. Gitigbas mo? Dako kayong kuan, dako kayong isda. Tagtag sa umaga, ito gadawa nga. Na rutlan, wag isda. Mga katatsan to nga. Rutlan ng isda. So, ibay na mong kuan, no? Libay sudan o kinilaw ni siya. Wow. Tunog ka nga? Mawala na anak kong bato. Saan nga isda? Isda sa bato ah. Tara, tara. Tara. Tara ko ay. Dako, idlas kayo. Dako raw ha. Iya naman ka na. Ah, ito nga, manatag. Kaya. Panakitaan na mo, langin mo na po. Ano na? Tanga nila. Nabok. Magtulong ko sa ako sa gamay. Iya pa kanila. Ah, kanindot. Imo. Ay ning imo. Indot na nagan. Ah. Awan ninyo. How beautiful is the face. How beautiful is the face. Kaya ito ba mama? Ito siya kanino no? Si, di man si Oscar. Tukog. What's up sa inyo ka naman. Tara yan na. Tara, sa ilan daw niya? Kuha na ko. Sabi ko ko kuha. Ayan guys, ang ilaw ni. Ilaw ni. Nga pa sila mo challenge si Salio og kan motulon og tamala. Tingnan na niyo. Tamala na. So tamala gamay nga pungita. Sige sir, challenge sir. Ah, grabe dito lang lang Salio. So ang ilaw niya. Ang ilaw niya. Hindi mo dandi. Musik video. Hindi mo dandi noon. Dami na tingko riya. So ano yung gitawag og Lumayagan. kanindot yung ngalan. Pungita. Amo nila na dapat dagat na po. Na. So pag mo siyang ihulog, mo change pan sa change color. Unsa may bot pasabotan ng ano mo change color mo sa salyo. Parat ang dagat. So it means mo change ang iyang color. Nagkuan siya nagbalo siya nga naikuha. Nay kalaban. Nagkuan siya nga nagpasikat. Balik ka ng endanger ang iyang kinabuhi. Asa naman Nagawag siya back up. Change color para di siya mailan siya kuan. Di mo na siya Tawag na biya. nagpakuan na siya. Di ka na kuan ito mimo lagi na. Sa mo ni sa tijinki. Siya ang pinagalamas. Oh. Sama inday. Sa mo ni mo suka. Wala sili oy. Suka ini asli mo pamahan ni. Ilabi. Mo suka kan duway. Asli mo be. Opo kang lagay nimo. Iya. Muta sa kanang mat. Sakto yun. Bukok ka gamay ni. Sa taning taning pahinga. Lain mo siguro biya no? Sa pangalan ni be. Ana ba kita bakla suso. Sa mo nay gusto. Sa pangalan ni. Pag-abak na Kanang pangalan ni be. Saang. namin ito sa Saang. Sa English sa saang. suing. Sa Tagalog sa saang, wala makasabot po mga kuan. Mga Shell. shield. Shield daw, shield. Shield. So, ilang i-connect sa paano. Wala siya nga suing. Saang. Kani siya, ano na siya? Buta-buta. Anong gitawag na siya buta-buta? Kay usara man mata. Mali. Anong gitawag na siya buta-buta kay? Kay. Makabuta siya pangitaon. Dugay kay siya pangitaon, dugay makitaan. Unang buta-buta kay. Muna siya sitsuwit. So mo si sweet. Unsa may kaagyan ng sweet yung salyo, unsa may kaistorya ng sweet, unsa may hugot ni Mani. Nasakitan ko. Ha? Yatay. Kaya nasakitan ko nga sa dihang nakabot akong uyabog na akong takong ex. So, salyo pa tungod sa sweet waton di ang tanan para makuha sa sweet isa pag unsa ang mga Layuan nila. circumstances nga magian niya. Ah! Ihagya pong kaluton sa iyang mga duha kamot ang sweet para yung Si makuha. Rosie bitaro pati layuan. Dito gulo ra ya. So pengenan ta kanay unsa na si pangalan ni? Abri pisidri. Sigo pa Pagin na di ba singki? Kwan. Suso. Silo So, unsa man ni suba so. Daro. Daro. So mo daw ni daro. Eh, buya na mo na. Buya na mo na. So, unsa ka? Kani, singsiling mo na singsiling no? Ano ni mo ni? Kani unsa ni? Mamatay. Kani si pangalan ni? Nakuha naman siya uluyo kayo mo. Kuan bot-bot. Ano siya bot-bot. So bot-bot So, sa. ano man yung gitawag ni? Dagang kayong bot-bot diri mga tawo. Dagang bot-boton. Ibutang sa kan tubig ba? Ipasikitan mo na si Salyo na gipasa mo na siyang karelate siya sa butbut. Kaya butbut ra ang tanan agay. Ang sakit. Ang sakit Layo ko si Salyo largo kay yung sunod ang iyang forever. Dili day forever. Kita ko sa Kuan pangalan. di ay forgotten. Kadagan kayo magkan pinaso no. Okay na kuha na tan kapag yung kita sa mo ni sa inikad. Labi, ibo ko sa pera.
So ano siya ang sing siling, ang kailangan ron. Sagulan na siya suka. Ay, awan dito. Ora tani maigo ka ra bangat yung tuod mo. Malay mo, sila na din magkakalit po. So ang tagal malay ka magdinyo na magmabusog na sila. Silot magiguro na lain na po siya. Sige mga tao, try tiyo. Pero lahi lang mama. Bakit yung ka? Hindi, hindi pa mo gana. Apa. Di din lamig kila unay, pero tanay. Napiuwi sa liyaw, lamig may ay. Agay. Sige, bakit. Yung luta ang mga pagkaon sa dagat. Kita mig mala. Sige, bakit guys, bakit. Bakit. Dapat ito dagko kana asya. Ay, na may manguli, na may katawag na tayo. Nangit mo. Kalaslas, muli na kalaslas. Muli na din yung mga kalaslos. Okay. Mulai kaon. Naburot ang aming mga tiyans. Hi guys, welcome to Sambuzorian Biners. Subscribe, like, and share our channel. Thank you for watching!